Uy, pag sinilas kayo nagtulog. Ya, sinilas. Dari po dari ba? Ya, may dire sa Alona Beach Resort. Bakasyon sa Kulandaw. Good morning. Welcome to my channel. Dari ba dari? Dari. Dari ba sa kuan building babaw? Hero to, hero. Ah, lagi na. Lami, uy. Lami, jang kuan, uy. Jang building. Ha? Ayo. Juhon tilan ligo. Video ko ni matuglagan. Kau cara ko maligo ko. Pa, puasa na iba. Be. Oh, ganda. Yo, dagat dito. Orang nagdagat na. Wala ibas. Terbit jom na. Jara, terus obsa. Hero. Bong sa. Ligo sa. Tuplokon. Ligo na mo. Ganda talaga dito ng beach nila. Aw lami di ay di day magtagalog. Nakoy beach bandar. Stars. Asa na tong stars? Nawa man. Adara? Nakakita mig star. Na. Starfest. Ha? Lagi. Starfest. Balik mo na sa dagat ha. Kay dili man mo pwede sama ibalik sa mo na sa dagat. Starfest. Di lagi. Yeah. Palangoy ako. Bye. Bye Starfest. Hi. Bye-bye. Dagom. Barag pud pa. Barag. Barag ba? Ham naman lagi na diha. Mo ni siya Alona Beach Panglaw Bohol. Sa man ilang gipamonit basura.
Naay na munit og mga plastic para malimpyo ang beach. Madyo kayo dyan nang gipamunit, noy. Para malimpyo. Para limpyo ang kalikasan. Na ilang gipamunit ang mga plastic. Mga styrofoam. For better. Tapos guys. Di man si kamailhan. Kamuha nilag mga plastic. Plastikan. Plastik niya kan. Plastikan. Ha? Dasag din na sila. Magpaklay sa ako. Relax ako. Mga mare. Kay nagtrabaho ko gapon sa kadlaw overtime taman 12 sa restaurant ni extra ko para may pambili ng bigas iniguli sa bukid. Ay guys, kinalan puta na atay relax kay ug wa tay relax may stress ta ka sige trabaho sa bukid nya di ta kalugsong karon nakalugsong na jud ko. Diyan ako sa dagat gitrabahoan sang bana. Ada ko diri ang bana to lang langoy-langoy ko. Ug di apason kay magpinuang man. Adik ko surrender asawa ko. Okay ako. One hidani. Kay hapit naman sumakamilang bahay nang banaha. Jakun. Nah. Ano pa pason? Surprise na gapas da ko lagi kay kiyat. Wa pagad mo gawas ang adlaw, di sa liig. Footprint in the sand. Ha? Bun. Ha? Corona na ho. Yehe, nanak ko'y corona. Andumanan. Hello, what's up guys? Natagaw yung tawag taga bukid. Na ignorante. Mura man ni si jag kanang naay sagbut sa bukid nga haning dadun. Dadun ni na ha. Himo bonsai. Way tao ka jog beach kay close man. Kami rin isod mga trabahanti. Pwede rap mga sa mga tabanti sa resorts. Sa una sa wa pa nag-COVID arang punuan ni diri. Halos ang tao magkadikit-dikit na. Wa jud ang adlaw makit-itengod sa clouds. My God.
Ah. Daw. Tara nga po na mong sinina. Manguli na me. Kay napay duty ang Paris rong alas 9. Ija itu dong. Ija-ija aho ni. Nabaw ra bitaw dito, jaing ani ang bus. Puti. Putik dagat. Putik dagat. Oh, putik bus ba? Dato sa tanis bato to ah. Picturean sa mo na dadto. Tumuir kan eh. Ihi. Nay nag-adyo silang pamput. Kan pa. Ini ana ba ito so. Kamera. Bye. Nahagana na ni? Ha? Bato ilaw mo? Tari ba bato laom? Kabuling-buling. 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 Lawig view ra, bato ra, bato. Lawig view. Talangob. Si. Talangob. Ah, langob. View asang-asang curan kay langob. Yan ni. May langob dani na. Uy. Lagbas mo si babay. Langob. Bus. Tara ring bag. Kailain ako magda. Ako video. Lolo. Kaubo-hubo pa ko. Wala ko'y brief. Tay pusa. Pusa. Apil lagi ring. Pusa. Nabilin pa kang sinilas. Nagtao itong video, oy. COVID ang sinilas. Ay, ipapos na ni kay ipaladyo. Kay magbabay ko. Oh. Eh. Hi guys. Manguli na mi. So, don't forget to subscribe my channel.